Ang atong unang pagbasa, mga igsuon, naghisgot sa 10 Commandments. Kinsay makamemorize pa sa 10 Commandments gikan sa sinugdanan hangtod sa ikanapo in proper order. Taas ang kamot. Uy, kaluoy. Hala, assignment ninyo, i-google lang ha, i-google. 10 Commandments in the Catholic Church. Kaya naman sa ilaing tinuhuan nga lahi sa silag 10 Commandments. Ang ato sa Katoliko na itawag tradisyonal. Unsa may tumong sa 10 Commandments nga gisugo sa Ginoo aron dili ta makatagamtam og silot. Kay ang mga tao nga magsupak-supak sa Ginoo silutan hangtod sa ikaupat ka kaliwatan. Pero ang tao sad nga magsunod sa Ginoo tagaan sad og ganti hangtod sa libuan kakaliwatan. Kalayo rag diferensya no? Ikaupat nga kaliwatan pero magbuhat etag maayo ang maapektuhan sa atong buhat nga maayo sinunod ang kasuguan sa Ginoo libuan kakaliwatan. Mabita na ang akong version sa Healing the Family Tree. Dili ang pagsigig ampo adtong tuang nangamatay na. Unsa man? Paghimog maayo karon aron ang libuan nimo kakaliwatan ang imong family tree gikan karon makapahimos nas panalangin. Sikag ampo adtong wa na diha. Wa naman to, gihukba naman to. Karon paghimog maayo gilingay mong tupad. Ing na mamalit na tagslat. Wa magilaing maayong buhat karon, karong orasa ang pagpalit yung slot. Mao na, there is ebanghelyo niingon si Jesus, ayaw himo ang merkado ang akong balay. Pasabot ay pagsigig tigom anang kwarta, unsa may balay nga iyang gihisgutan, giklaro diri sa ebanghelyo ang iyang lawas. Kining atong lawas, templo kini sa Espiritu Santo, balay sa Ginoo. Ayaw himua ang imong lawas nga merkado. Unsa man ang merkado, ang sentro ang pagpangwarta ra gyud. Kining pagpamaligyag slat nako, unsa man ni pangwarta ni o dili? Kinsay mo ingon nga pangwarta ta sa kamot? Kanus man ta makaingong pangwarta, samas merkado god ang imong halin imo, di ba? Nya imo yung paginansiyahan. Di jud ka musugot nga maalkansi ka. Usay mamakak na lang gud. Uy ato ni hangyoon bi, pila man ni ang kilo? Ayon 18 ang kilo. Pwede gis na lang uy maalkansi na gyud ko ana. Nya dito ang iyang palit 5 ra ditong kilo. Mamakak na lang ba? Ayaw. Ang paggamit sa lawas nato gamiton sa pagpanghatag og kwarta. Mo na og mamalit mong slot ang inyong lawas nahimo ng agianan sa grasya. Ingkaw niya pader, ika may motigo maning slot o sa may mahitabo nimo. Ato masanang itukod sa kumbinto, igasto aning atong Lenten season, igastos atong pista, awa sa nay mahibilin diri nako. Nya haron maparihas ako ninyo, palit sa kog slot. Ikaduha, matod pa ni San Pablo sa atong ikaduhang pagbasa, ang mga Hudiyo nangitag milagro aron motuo, ang mga Griego nangitag kaalam aron motuo, tugkaro nilag maayo. Ang mga Hudiyo sad pamilagrohon sa tagmaayo aron motuo nga naay Ginoo. Pero kita kunong mga Katoliko nga nagsunod ni Kristo, ang atong gipagarbo ang Kristo nga gilansang sa cross. Pasabot di ay ang buhat nga maayo mao ang pagpakamatay para sa atong isig katao sama sa gibuhat ni Kristo. Sige, aron makabenepisyo ang imong libuan kakaliwatan, lingia imong tupad ing naandam na kong magpakamatay para nimo. Sige na. Lingia ba?
Abi kay imo man ang bana, imo man ang asawa, imong tupad, di na lang yung kamusulti nga andam ko magpakamatay para nimo. Pakamatay gyud, nailhan nimo og sawa, magpakamatay ta sama ni Kristo. Ngano man kay pinaagi ni ana maluwas ang kalibutan. Nganong maluwas man? Kay di naman ta magpinatyanay. Tanawa karon nga pulos ta naniguro sa atong kaugalingon, naggubat na, nagpinatyanay na, moingon man ta, di ko gustong imo kumpatyon, unhanti kang buanga ka. Nagsige na tagpinatyanay, pero pirmitang moingon, andam kong magpakamatay nimo. Nya moingon sad siya, same to you. Unsaon pa man pagpatay ana? Kamong mga asawa, andam ba mong magpakamatay para sa inyong bana? Wa may nitingog. Sige, arita sa mga bana, basin pag ang mga bana mas buotan sa asawa. Mga bana, akong piyongon akong mata, para di ko kibaw kasi nito bag. Mga bana, andam ba mong magpakamatay para sa inyong asawa? Grabiha, guys, mga bana. Buutan gina ining bana kaysa asawa. Sige, bawi, mga asawa, di ko mo tanaw kay basing nanagana mo tubagan niya. Mga asawa, sugod karon, andam na ba mong magpakamatay para sa inyong bana? Upat ra man kamo dito. Sige na lang. Aritas mga ginikanan, andam na ba mong magpakamatay para sa inyong mga anak? Kusogay. Mga anak, andam na ba mong mupatay sa inyong cellphone para sa inyong mga ginikanan? Suway ni tingog. Ang ngayawan sa kayo mo mga anak mo. Patyan ang inyong cellphone. Nya una, magpakamatay din mo sa inyong ginikanan. Tabang sa trabahos balay, panghugas, panglaba, panglimpyo, pamiloan ang inyong mga ipang dugmon diya sa inyong kwarto kay arabaroy uban sad bisag mga babae buhat mga dalaga na sus ang kwarto murag yung kwartos ungo sa unsay nangabyon murag mga kwaknit ba pang sabong wa gyoy mo pilo lahi gyud sa una kato mga babae sa una. Ang mga babae sa una ba, sorry ha para ninyo mga batanon kay naka-observe magod ko. Ang mga babae sa una, basta na gani babae sa pamilya limpyo kay nang balay, hanay kay nastanan. Pero karon laki og babae ang anak, wa nay kalainan. Pulos mga buangon. Nya mga nindot kay glawas, siksik kay glawas, iniglakaw na ngadto. Hala, mga limpyo kay gnaong, binadlisan gid diri. Unya atuon dai nimo dito silang balay, murag yug bais kaka. Gilawa-lawa. Ay mo anay. Pagpakamatay sad mo, panglimpyo, okay lang na mga laki kay nature man as laki, labay lang kay labay. Pero naman sa mga laki, may kay muhapnig. Nya kanang laking may kay muhapnig, magduda dayon ta. Labi nag magtupong ginang mga sinina, ang pinulan, mga brief, magtupong gina. Usa ka ni siya, babae o laki? Pero usa man gyud og kuanday siya gyud og limpyado gyud ay. Unsa may mahitabo kung andam tang magpakamatay, mulambo ang katilingban. So salamat ninyong andam magpakamatay og namalit na tog slots. Kining tanan bunga ni sa atong paghimo sa atong lawas sama ni Kristo. Ang sugo sa Ginoo mga igsuon maghatag yog kinabuhi o kaayuhan. Mao na nga niingon ta sa atong salmo, o Ginoo, nagabaton ikaw sa mga pulong sa kinabuhing dayon. Musupak ganita, mga matay kita. Sige, lingiyay mong tupad. Yung nasugod karon, ako nagyog kang pakamatyan. Sige na, ing na. Sige, nindog na ta katong magpakamatay.